Mahubog ka karon, impas juga sa ako ah. Oh shit! Kini, may tao diri kampanti juga ikong kaon diri. Kalami sa sauce eh. Agam. Pops. Pops. Nah, sabi ka on. Mutin-mutani wala eh. Supaw. Supaw. Di ay pag inulit mo taga ito labi. Grabe ganing bataan ni ini. Tabok na gani ko diri kay para ako rin magkawang Kita ko kaon. kamarjong ba pero ikaw man di ako nakita anday kini patilawatan na mo supaw Sa bi. patilawa eh. Gamay ra kay ni Ano kulang pag pala sa inulit kuha. ka good pops, dadun biya tika perminti og na ikaw na ikaw Mao na inulit ka sa kadaot sa kuha. mga kay mamuyboy na dayon ka. Tilaro kay no gamay Gamay lang, ha? Gamay ra gani. Bantay bitaw ka. Gamay ra gani no. Gamay lang nga kay kulang ko na sa kuha. O kuan ba jud ako ra gunit. Dadun mo kay sali gamay ra gani no. Bantay bitaw dakoon nimo pangado ka sa kuha buanga ka. Gamay ra gani no. Gamay ra. Busit to kay ka ba? Ingon ko gamay ra gihurot man yung nimo. Pero ano ko gamay ra Ay, mo na. Ya ramang ka. Kuha na lang na. Mo na lang na hutda na apila ng silupin. Grabe pag Saan eh? Basta nakakita ang marjon ba rin, marjon na. Wa ko kitang Marjong oy, ambot to si Marjong. Oh, dalo. Lo. Yati ganina na dira. Ambot ang ganino nga, ganina ra mo diri wa mo kabantay nga na di tao. Mo gini akong gipangita bata sa tun sa nato. Par. Uy, Jong naunsa man ka Jong? Naunsa di ka, naunsa mong kadiran mong tulala, mong pugka. Nga, nasadboy na pud ni ba, nasadboy na pud ni ba, klaro kayo. Sana nasa sadbuyan na ni. Mo gyud di ba happy boy naman ng taka? Mo gani. Di lalim iraron pre. Lalim iraron pre. Kisa naman pud nag-ilad nimo. Si Chinchin pre. Kisa man sa chinchin. Basta Chinchin pre. Na mao lagi nagiingon ako sa imuha lagi pre nga. Wala na true love ron sa babae. Mo na. Iguro na kanila pasakitan, gurot imong kwarta no. Nya iya yung gibiyaan. Wala naman kay kwarta, wala naman kay matiti. Wa na biyaan na dayon. Ani na lang pre. Ako irito para sa imuha. Kirito sa ko pre. Ano ko irito para sa imuha, gugman eh. Si palpak na po na. True love na ha. True love ni gugman lagi ni Hindi ka pre. po na anong one pre. Nang business permanente lang kumbiyan pre ba? True love ganino, kung dili lang kay true love maka-income pa ka. Kana murag maayo na Jong. Gugma plus kwarta. Gugma plus kwarta, zaman masabay ka sa kuha. Sabay yata na pre me. Ayaw pag sigreklamo ha basta kay sabay lang ka sa kuha. Sabay lagi ko pre. Pili ng kadiri ako lang ng kanon. Kung mga kwarta mo ilisi akong supaw ha. Bisa ka. Tara pre. Kwarta versus gagma re, kwarta og kwarta gugma tara. Unsa na po na yan pakulo. Palpak na po na bagi damay pa si Marjong. Kini akong pamurong maron. Bagay ni sa akong top secret mission. Astig ta kay Sarge man ta. Dali na diri ba. Dapat sa tong porma pa lang di natabasta-basta. Dapat kahadlukan ta. Gayan, mo ilangan Sikat tay ko ni mo dadun pre. ay nagsigdagaw istorya no kay sabay na lang sa kuha basta kay dadon di ka ani makakwarta lagi ka ani lagi. Kwarta true love akong gipangita. Pre true love. Kablo ka jud karong panahon na jud di na ka makakitag true love. Dapat kwarta na imong tuyo. Sige na. Nanata diri oh. Tara, tarunga dira ha yo si pagulaw-ulaw. Lagi pre. Sa bantay ka tara. Jadi ano atuan diri pre. Ay naganitig dagang istorya pre no sabi na tamukan nimo yung maglagot ni ko di ka kuno na ni ba di ka tabangan. Kwarta man kana. Kwarta kanino babe? Babe, Si babe. Babe? Wow! babe. Murag nagbago na gid siya ba kay ihanong ginadto diri oh. Babe. Babe? I'm here. Tura. Tara sabay ta. Babe, nya lalaki. Babe, babe. Isa man ka. Ano ba? Ang nasabutan na to. Nanapog ka oy. Lat lang oy na diri oh. Pila ra magkuring taon na itong nasabutan oy. Ana ba regular ka mo hatag ba? Sabot na biya nato ni. Ano diri? Habang ka sunod. Sa ka diri. Kuhan kaning naroy tuyo sa imo ha. Hindi ka kilabtan ko nimo no. Didugo ko babe. Dili mataka ramon ka di ko dito yung si Mono kay nakuya kauban. Kisa na siya. Alisa ano kay palaila si mo. Marjong de Marjong. Princess. Marjong. Princess. Princess. Dalo army.
Sarge. Army. Oh, army ni gahi kin. Suman. Army nya. Kanang grabe man lagi makagakos nimo nya. Ipikahan pa yung gagwan kay. Ay nasigdagang istorya diri man luod na mapusilan kita ron nabi na 45 buwang ka. Ay nasigdagang istorya ba plano nako. Subayon na lang nato. Ay nasigdagang pangutana, ay nasigdagang istorya kay musang sama song gingon si mo ha. Kwarta gani nino. Piski ko na. Piskan. Napugay sarili nimong kwarta. Ikaw bahala mulihok ani. Relax ang dra ako sa istoryahon. Stay put andra. Babe. Okay na, pwede na ka magkuhan, babe. Pwede na ka magbagawas imong tinod nga color. Sige na, pagkuhan na. Kabalo na ni siya. Hi, Jonix. Kaning kuhan ba? Kana akong amigo, sad boy. Na. Sad boy, unya. Oh, kunya kaning nanginahanglan siya o kaning gugma ba? Gugma? Oh, gugma. Kabalo na ka sa akong pasabot. Minsan na. Balo na, uy. Oh, kaning basig na kay kaning na kay mga batos ni mo dra. Kay kabalo manggod ko, babe. Nga dagan kay kag mga batos ba? Di ba na sila Greg, na sila Butin, sila Luna og sa basig na pa yung mga batos. Daghan kay kog baby girls nga ikugan. Kini legit. Pwede natin mo marito dra sa yabi. Daghan kaayo, pwede na siya mamili diha. Sure ba? Kinsa man imong makuan karon nga available karon Mga ba? kuha na sila kabuok, mga 7. Gana day uy. Tiba-tiba happy boy ni jud ko ani. Ayaw ka bala ka, babe. Ako'y bahala na. Na ako'y irito sa iya, ha? Kinsa man na big. Baguhan ni. Baguhan. Tapos grabe ni gugma. Gug Daghan ni gugma, you know. Gugma, like that. pagpasabot ni baguhan kay bagong sweldo. Bagong sweldo, Basta babe. bagong training na naman sweldo dayon Yes, no. babe. Tiba ka pre. Nga, samot paron, babe. Hapit ang December. Ang 13 months. Grabe ko to. Tiba kinsa man na bibi. Excited kay pagawas bi. Pagawas na ko. Kani ani manggod biba ikaw ra jud ako masaligan ani. Okay, pagawas ko na po, okay? Tawag bib. Mitch? 1 2 Yati, wala pa man lagi bib. Kaya eh. Wala siguro kayo dungog. Tawag usab. Mitch! Nanawag si Sarge. Kwarta o gamarcha. Sa man, babe, leads. Okay na eh. Si Marjon bitaw mo ko na anak, ikaw na bahala anak pre. Sarge, suman Sarge. Mitch, kumusta? Yati pre kaya ni mo na. Kayahon. Kaki. Unya, Mitch. Kumusta, Mitch? Nagtraining ko dito Sarge ba, imo akong gidisturbo. Ayaw ka bala ka, Mitch. Na ako'y mission ipatrabaho sa imo, ha? Mission? Unsa man na Sarge? Naatay kalubilhan mong kagon. Kalubihan. Always on the go. Nya, sa kayahon nimo niya. Lagi ako pa kung yan saan ni mas kuha oy. Bantay ka mong lawas nimo ba saktong kaya kag training. Sakto lagi na. Sige, ikani babe. Unsa man sabot na nimo? Masabot na, babe. Saan sila ang bahala nindo ha? Oo, na-negotiate na ako. Ah. Sa ako. Okay na mo, pwede na ta mo biyaan. Oh, pili na. Asa di ka mo adto? Sabay na lang kabi. Tara sila na bahala na andran duha. Inom tadaan na ron kusgan. Energy drink naman ako ni. Bantay lang kaw niya. Ut nga lagi kaw niya lagi. Mitch. Hi Jong. Pagka-lovely. Lamia bayana. Lingkod my dear. Thank you Jong. Shot to shot na. Naunsa naman ka? Para sa imo ha Jong, imnon ko ni. Unya ka na ako na pud Mitch. Kinahanglan makay na ako ni aron daghan tagduga-duga ba. Shot lang da Jong. Mahubog ka karon, impas jud ka sa ako ah. Ay, murag ayos kayong adlaw ron ba? Murag lamig magpakondisyon ba? Basketball ba? Paps. Oh, Lah, asa man ka? siya sa mong ikaw mo eh. Ngano naman ka diri? Dili nang nangita ko ka Marjum ba kay 3 days naman gud mi wala nakita so kada atong ako siyang giingnan kung unsay maayong tirada. Mangita ka Marjong, magdala-dala og plato o kutsara, nabuang naman siguro ka. Dili manggod kay iuli manggod ta na ko ni sa imo. Dili mo ha? Eh, di man ko nakakawagod. Dami, napukuni mo ka na imong mga tirada, bab. Jam stigol kay ka. Di
Dili din mo maday at ipdusa igot. Awa lagi. Daan ko pa. May pagmuli ka dito kay walay pagkaon diri ah. Ah, grabe, striktuha po ni mo. Bisag gamay ramang gyud unta. Tingnan mo. Try mo ipangitaw. Bakumbong na bakumbong, bakumbong na bakumbong, sasayrang manang salok, sasayrang manang salok. Bakumbong na bakumbong, bakumbong na bakumbong. Dugayan ni mo nakabalik ko inop sa di ka. Unsa naman nila kuha nimo jong? Yati pre, hapdusa pre, uy. Say hapdus. Di ba gignan ko ni mo to ni Agi pre? Mahubog ka karon, impas yung ka sa ako ah. Ayaw niya. Saan di problema? Kanang naglibog ko pre ba? Naglibog. Kanang kung mamayo ta pre, kinsa di ka nang mutuwad? Siyempre ang bayot eh. Nabantog ra. Perting hapdusa. Na? Mas gawa po ni mo, pre. Uy, nya, kamusta? Pila may gibayad? 100 ra. 100 ra pag yun. Yan ang isugot magag 100 ra. Alangan ni hangyo man. Na?